Na maghuman jud ta ani ron na. Inaani ni siya taga-adlaw daghagapit-hapit pa daw ang eskwelahan. Mga nausahay kay malate, pero okay ra. Late is better than never. Human ra gyud. Tiro ako. Ay, grabe. Kasi kung sa lang mahinungan ni mo nak. Unang kinahanglan jud pasensya ang mama. Ito, get inside na. Eskwela na ta guys. Eskwela na sa Kiev. Go. Get inside. Nakaw na. So kani guys, libro na. Ipahuwam kay naman sila yung libro day. Huibis. Na yung libro dyan uli og Lunis. Nya kani kay higdaanan nila for 1 week. Higdaanan og habol. Kay mga tog mo na sila naman na sila yung nap time dito sa school. So, natagak na imong bag na. Ika, yes. Ito. Inya ka ni ilang bag. Giris nagbasa. Nagkuha na sa libro. Wa na siya kurat sa oras. Akang, let's go. Na, let's go. このクレンシャーつかむ車とクレンシャートラックトレーラーのつかむ車とあとは図鑑の CD 入ってるクワガタ長女絵本の虫絵本を買う。 Hi guys! So nahatod na nato sa Kio guys. Diyan na ako dire sa basurahan dapit. Nagpaabot kong takuya kay aron mo dire sa rami o grocery. Kay gahapon wa mi naka-grocery kay apiki sa oras. So karon na laman kay wa man ko duty nda si takuya panggabi man. So atong hoton si takuya dire guys. Inja mag-grocery ta. Ubanon ta mo. Si Papa panggabi man pud si Papa na. Si Papa ire ato pa-drive. Papa! Papa, unten ste. Papa dari unten sa mama? Mama unten sire? Ha? Mama unten sire? Mama unten sire? Doko iku? Doko iku? Aku man ipa-drive pun. Aku man ipa-drive pun. Doko iku no papa? Dilisya? Dilisya na to ko? Dilisya na wa ko ko ni. Oh, iko ni. Iya. Ako man may pag-drive. Ang gamot na lang pag-drive. Ang papa sabang. Muna daw miglis siya guys. Kaya mapalit may tubig. Ikimasyo. Kore, atasyo kara papa. Kamera. Atasyo yun papa. Ato na ningiin kay makuan magunin matagak. Wako stand. Naguba na ang stand. Hayahin ko sa hero ay mas na-pressure si Papa nga nagsakay ran dyan ako nag-drive. Mas kuyawan dyan. Nanas Papa guys. Dito mag-grocery diri guys kay mahal. Papa! Papa! Papa, mama, andun sila na? Ha? Nakuyawan na si Dja. Pero kung nadyan na si Takuya guys, kasi Dja man dyan na mo drive. Dja daw raman diri mo nang niingan si Dja ako mo drive. Yeah, nangutot siya guys. Nangutot kusay. Kusay. Ah, kusay. Oh my god. Papa kusay. Pahakotot. Madugay na nanghit na siya kay sa una di mo naman nanghit mangutot ra hamon ko nang giingnan nga sa Pilipinas kay ang utot kay bastos manggod na sa Japan kay di mo na bastos para sa ilaha. Pero sa tuwa bastos wala na mangutot ra nga way pananghid or di mo paladyo. Mo na karon mo paladyo na si Jan, mo sulti na nga nangutot daw si Jan. Papa, mama unten sura to kuwai no? Daijoubu desho. Mo daijoubu no watashi. Kuwai ko nai no? Mo kuwa ko nai? Nande papa pressure na tita. Papa pressure na tita mitai Jan. Basin na po siya. Mamatay si Jack siya ko yung matry buwag mo si Papa. Eh, kuwai no? Mamawa noon din. Daijoubu desho? Kitsukitere desho? Ha? Kitsukitere desho? Nindating view diri guys ay. Diba? Nice.
Ganahan ko diri basta ako mag-drive sa makita ni na nga view baka ng Patugbong. So dira mi magpagas guys. Diri pod mi mag-vacuum. Gasoline station. So sige daki papa. Anja maghasak ko guys. Actually na pa man ito lokalayan nga gasolina ang sagtanan. Jadi mangguguganan anang mabinlan ra gamay ra kadyo kay in case ug magsaag-saag ta at least natay bala. Pero hinuon guys, di ra man jud angay ka worry kung gamay ra ka gasolina kay kadagyanan nimo kay naman kay malabjan nga mga gasolinahan. Pero ganahan lang kung nga mangandam ba kay pabor man pud ni padong nami mag-grocery. This time kay mag-set ko para sa hangin sa ligid kay pinahaganyag na something. Mura man gunding na something guys inigdagan sang sagdanan mo ning niari mi diri kay para ma-check na ang hangin. Tokotopi papa. Ako magkuan kay para maanad ba? Kasi papa magsigi pahangin anin sa puwa si papa. Manang makabaw ko. Papa sa komite niya kung okay? Na-enjoy something guys kay daghan hangin nga ligid. ちょっと多かったって。 So nahuman na nag-check ang upat ka ligid guys ato ning hipuso ning wire ang sa may tawag ani kay para di ta kasabaan. Okay. Human na ta nagpahangin guys. Diri sa left side kay daghan 225. Inja 215 naman. Pero nakuha na okay na karon. Diri ta guys kay mag-vacuum ko na may vacuum dira ay. Kay hugo na ang saksanan. Taod-taod na puniwa na vacuum ba? Ang view ay. Wow! Butang na to 100 diri ay. Diri 100. Nya kani mo ni vacuum. Vacuum. Start button. 7 minutes. Natay 7 minutes to go. Hugo mo gud din sagtanan guys so usahay pod pa magkaon sa queue ni sulod sa sagtanan ja kung mahugor ba kami nindayin siya nga limpyo mama ning cooperate pud ta nang cameraman. Actually limpyo naman ya kay na pa may remaining time.じゃあ一回やめるよ。 So, human nami diri guys. Then, mag-grocery nami. Hi! 7-Eleven na dira ay. Arita diri guys. Michigan. Welcome to Michigan. Mas kuan man ko diri sa Michigan guys. Lesser ang price kaysa uban ba. Mo ni lami nga tuyo diri sa Japan kikumang. Kani guys kay tawag ni og furikake guys. Ibutang ra ni ba ibulibod ras kanon pwede na sudan. Nya ganahan sa kiwani. Ubay-ubay na tag napalit kung was akiyo kay malimitahan na natong mga kuan, mga snacks ba, mga inani. Pero kung nasi dya kay masigon saray pa muniton. Nya ang lami guys nga salt and pepper kay kani ay. Nya naman tay sudlanan inani kanilang atong paliton para refill. Nasuway tag palit ani di para kung gusto tag sabaw ba nata ditso. Bratuhan na naman sa kuan guys. Uy, strawberry. Bisa tong pag-asa guys, pa itlog na lang may sudan kay para brato. Nya mahal naman pong itlog, pati itlog mahal man gad mga presyo. Puno na atong yellow basket guys, jawa pa ni mga karne ug isda. Baby mahal na first ano. Lapas na tong gipalit guys, pila na kani atong mabayaran ron, napabakatay kabayad. Magpa-counter na ta guys, kay basino na tay kabayad ani, mapriso niya ta. Mataging na 9,000 yen. Nami grocery guys, nakabitbit namin, narami pambayad. Di rami mapriso. Muna itong pasahero karon. Natagto siya. Tagto siya guys, kay mapalitag sabon ni Akiyo. Kani diri ang mga sabon ni Akiyo guys, nga ning gamit ko, ning kaging ahang buhok. Kani ay naman dyan sudlanan, so refill ra tong paliton. Mura gud namong paliton diri guys. Mura ni among gihaguag ari guys. Muli na ta guys, dato ning suwad sa ginom. Di man di na papa. Suwad na to ginom kung lami ba.
First time mo gusto nakatry ani guys. Kampay! Cheers! Papaditin siya. Bahong tambal. Uwi siyang papa. At sutusupay. Pero okay naman siya, madara. Let's get ini ba? Madara siya, lamira. Made in Japan guys, oh. Made in Japan. Iba ka ni hadlok yung nani, no? Pero kulat dyan kinangan, gulis itong lawas. Low calorie food siya. Caffeine free. Madara. Madara man dyan buwan, medyo aslam-aslam lang siya kamay, pero madara, dami ra. Aslam-aslam siya. So, maura to guys, muli nami. Salamat sa pag-uban-uban, salamat sa pagtanaw sa mong vlogs. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone!